and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Betek, ano ka? Kuan bay. Si Janice bay, si Janice. Ano man? Nausa des Janice. Matug Hong Kong. Oh. Uy, kanindot ko na. Unsa man? Mag-show siya dito? Dili bay Franco. Dadon siyang Mr. Martinez sa Hong Kong. Sila rin duha. Oh, unsa? Ulagi mo na yung sulti diri nako. Ha? Mo ni sultin Janice diri nako bay Franco. Mo ba? Oo. Kaswerte niya gud. Swerte. Mo ni imong nakita dito sa restaurant tanawa. Mo ni tanawa mo ni. Kini. Kiton ka. Asa. Kini gud pakiton ka. Uy, pida. Grabe hago nimo gud. No? Grabe agi kasapi ano? Tanaway. Grabe kayong mangitag paagi ang ilang maling lang ang mga babae. Ha? Tanawa. Lagi. Pero tarong nga istorya. Mo bitaw. Mao na siya maling lang mo bay. Grabe ning mga sapian ba? Grabe muling la og mga babae. Kana. Tanawa. Kana no pagkaistoryahan mo sakto na pero dili tanan bay. Dili tanan ko taon. Oh, pero natural, dili tanan. Pero katong mga barako kay mga adunahan bay nga himuon na nilang duwaan ng mga babae. Kusog kay manintal, bisag tiguwang na. Lagi. Tanawa. Tanawa. Mao gini, mao ni. Mao lagi. Muna lagi. Sabutan dito, lukatan siya og passport. Si Mr. Martinez ang mogastos tanan, lakip na sa gastuhon para Hong Kong. Oh. Kay mag-shopping sila dito. Unya sila naging duha? Sila na laging duha. Bida no? Nadanigid siya sa? Mulang. Nangandoy mo siya. Nga makaadto ng mga dapita kanang Hong Kong, Singapore, Bangkok, Korea, Japan, Indonesia ug uban pa. Sila raging duha? Sila na laging duha. Sigbalik. Bida. Bakarita yung labas ano ni Janice. Sakto naman siya sa edad bay. Naibaw naman siya kung unsay mahitabo niya. Di lang ni mo pugnan? Nayabag ka? Yubog. Nga na ako mampugnan bay. Stilan bay. Dili ka maluoy nga ihawon siyang Mr. Martinez dito sa gawas. Unsay ihawon ba? Saman! Klaro, anak! Klaro, noy! Sila rin duha. Sa may mahitabo. Sila rin daw silang paraguban, ha? Bida sa nimo. Imo ra magkag nagsilo sad. Sa ako nang giingon nimo, sakto na sa edad si Janice. Naibaw na siya unsay ang sangputan didto. Nakasabot ka? Pero bay. Paminaw god. O lagi. Mas mayo gitingali nga imong tambagan. Maluoy ta bay, uy. Maluoy ta. Nga mahimo siyang biktima sa mga taong hangul sa unod. Bayotik. Hangul. Naara gina niya tanan bay. Ha? Og hanggaw na si Janice, umagpada siya. Ha? Uy! Badlo nga bay! Nga nugod na. Sekreto lang. Sekreto lang. Lumsan akong kaugalingon ang beer. Lono. Drama kay kaday. Pasag di lang ko sa kong gibati, Sofia. Tika. Uwi na ba ni mo kati? Uwi. Taksil ka man sa sumpa mo. Patay na tayo ni. Kailangan kita sa piling ko. Piling. Ay, nayabag na kita ini. Kailangan ko'y pag-ibig mo. Kailangan kita sa buhay ko. Patay na kita. Taksil ka man sa sumpa mo. Kailangan kita sa piling ko. Hilom na. Uy, Sagdi lang taon. gugod. Uy. Sagdi lang ko, Sofia. Pasagdan ka nga mahubog ka diha.
Mingaw man bitaw din eh. Wapay customer. Bisa na, uy, yen. Unsa ka man? Oh, day. Day nga nung may pati pa man kong ingon ani, uy. Why? Tagalog or in English asad. Why, Sofia? Nayapag naman yung taong kakati. Uy, gusto na ko nung anak, bi. Ikaw ba? Ikay nayabag. Guul ta diri ka to katawa ka niya. Ay kuno kong katawa eh. Unsa ka man, uy? Ikaw ba'y nagsulti na ako, ani, ha? Ha? Ikaw rin nagsulti. Ikaw rin nag-ingon, ha? Nga way tunog nga makita. May maghak-hak slubi nga makita. Ay, nisulti bitaw ko, ana. Di ko muli mo, ana. Pero wa ko mag-ingon nga hala, sige, yabaga imong kasing-kasing. Gamitan imong utok. Ayaw itugot nga manduan ang imong utok sa imong kasing-kasing kay mabuang ka. Sofia! Ako na nakontak kung kaila sa DFA, kung Department of Foreign Affairs. Kinala nga malukatan na ako o passport si Janice. Oh. Si Cathy. Hello, Cathy. Malukipon ka. Cathy. Nganong kibuhat mo kininako, ha? Kadi, kung sa barang ipanulti mo, ha? Maluibon ka! Oh, come on. Nayabag ka ni Atong Janice. Kadi, mas mayasa nang may bao ka. Nga kung magpirmi kining imong kinaiya, lagmit nga mahanaw gyud kunin mo. Ricky! Palihog lang. Ayaw gawngi ang akong ilong. Ansa? Mauro pa ginay kontra nako sa babae. Nga kanang manduan ko, ha? Pagbutan ko. Hindi ko gusto nga maunay may tabo rin nako. Ricky, nakitaan ka mo sa akong bana ni Franco. Nakitaan mo, Janice, dito sa usa ka restaurant. O karon, nakita pa gyud ako sa Facebook. Ni Janice, ang inyong picture. So what? Ricky, Nga naman yung si problema kung nakita ni mo Miss Picture. Ikaw, wa ba ka magpa-picture nako? Wa ba ka nakig-selfie sa nako? Ha? Diba? ayaw kog duwa eh. Bye, Cathy. Hello? Hello? Shit! Shit ka, Greggy! Shit! Kung ingon ni pirmi ang imong kinaya, Cathy, quits kita. Ano ba magbaton magkong problema? Dili mahimo nga himuon ako nimong robot, Cathy. That is not my style. Dili mahimo nga patuyukon lang ko sa imong pad o ingon man imong boryungon ang akong utok sa usalang kababay. Never. Dili. Oh, nak. Pwede ka matug. Katug na. Ako nalay paabot ni mama nimo, okay? Inigabot ni mama pa, basin og maglalis na sad mo. Kabala ka, nak. Sa tanang higayon, gihatag ko ng pagsabot sa imong inahan. Papa Franco. Kasi okay na na. Husto na na. Kabalakan ako o kumuunsa sa ko na inom. Ayaw lagi padas emosyon lagi. Uy, laban lang! Laban! Yes. Yes, Sophia. Yes. Oh, yes. Unya. Naunsa naman in town ka, Jay. Uy! My dear friend, wake up! Cheer up! Buang-buang ning kasing-kasing, ha? Hanggaw ni. Buang ni. Husto na na. Sa ba ni hatod ta ka, ha?
No. Kinahuyatod man ko nimo sa kundri batang way buot. Oh, Muli na ko. Okay. Nagkuhan pa gid. Lugar dong. Dala ako plate eh. Kusog ramang uwan, ma'am. Di ako yung newspaper, ma'am. Ipandong ni. Nalipay ko ni Bunok ang uwan. Oh. Aron dili makita ang pagtuos ako mga luha. Ha? O, yung pagilag, ma'am. Nugo ni mo dagway. Nga mapapada ka sa problema. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!